Kapinsay sinta ka mga tindahan sa public market sa CI Zamboanga Sibugay ang naugnaw. Kapin 18 million pesos nga danyos natala sa maong sunog sumala sa kabumbiruhan. Ani ang detalye. Sa aerial video sa usa ka netizen, makita ang pagdilaab sa kalayo diyang nasunog ang public market sa Barangay Poblasyon CI Zamboanga Sibugay pasado alas 6 sa gabi niadtong Lunes. Sumala sa kabumbiruhan. Ugdaw ang 66 ka mga tindahan sama sa mga bakery, RTW stores, groceries, bugasan, lakip mga wet goods. Sa kakusog sa kalayo, naabdan og 12 ka oras una napakgang ang kalayo. Matod sa VFP Zamboanga Sibugay, usa sa nagpadugay sa pagpakgang sa kalayo ang nangasunog nga mga lana. Gama sab sa light materials ang maong public market. Ang nangyari sir, contain naman po yung yung mismong buong kasi po, yung public market. So, kaya po siya natagalan sir kasi may mga oil, yung mga tinda po ng ating mga yung sa public market. Halo-halo na po kasi yun, yung public market na yun. At ang bilis din po siyang nakakalat dahil po yung medyo may kalumaan na rin po at saka yung ceiling po niya is may mga light materials. Gibana ba na ang moabot sa kapin 18.4 million pesos ang danyo sa maong sunog. Anaasab sa 46 ka matag-iya sa maong public market ang apektado nga gilayong ginatagad sa LGU. Hinuon walay angol sa itabo. Padayon ang BFP sa pag-imbestiga sa hinungdan sa sunog. As of now sir, still under investigation pa po yung status po ng investigation po natin sir. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.